Ah, mayong adlaw yung tanan guys no, di ako diri ron sa kuan ng private cemetery guys kay na ako gihapon pa sa hero to unahan ya kay nanagkot niya mao na nga di ako diri ron na ni sorry sa kukadyot kay ron patanawon ta mo kuan diri sa private cemetery guys. Mao ni private cemetery guys. Oh, mao ni diri sa kuan sa Radya Mayahay guys. Nya patanawon pud ta mo mga kuan diri guys kanang dam diri sa kuan guys kanang drainage so naawon ta mo guys ha kay putigi pagka daghan ng kuan diri guys ng isda sa ilahang dam. O tanawa guys ha. Mao ni private cemetery diri guys. Oh. Ano yun no? Ano ay private cemetery diri guys ha. O tanawa nyo guys. Na mana kita ra mo kuan dire view nya akong tricycle mao na akong tricycle mao na akong masahero ko ron ya namo koy gipakyaw nga mga pasahero kay nagpahatod dire giplitihan tag 100 okay na kay guys maka kuanta maka kwarta ba o kita mo dire guys o dire kuan dire guys o mani siya kuan guys dam sa drainage sa private cemetery guys o nawa guys tinighan ng isda guys. Oh, kana. Tinaghan isda guys no. Ay mga talapia tinaghan guys. Kung mag-ulan ni guys kanay mo puno-puno gini siya guys. Mapuno-puno gini siya guys kung mag-ulan. Oh, kung mag-ulan ni siya dire guys. Puno-puno gini siya sa tubig. Oh, tanawa. Oh, gangga isda guys oh. Oh. Grabe isda guys. Ting pagkadaghan guys. Oh. Ito dire guys, saka taring kuan guys kaning may pagka kuan. Oh, mao ni tulay-tulay. Apoy tulay-tulay dire guys para makita mo kuan ba. Ito ni sa kuan, private cemetery guys tapit. Isda oh. Tawa. Ano gani isda? Ang tilapia guys. Wala ni mahubas tubiga guys kay kuan ni tubiga. Wala ni hubas ba. Tingol lauma ni. Laom kay sanan. Na. Agay diri hanok ang tubig ani guys. May po pagkaplano guys no. Hanok kanas tubig ba. Mga siya dam. Hanok kanan sa tubig tanan. Nga gikan sa kuan. Ya patanawon ta mo kuan diri guys para makita mo sa ako ang kuan. Liog lang ko nyo guys, paki-follow, like and share lang ka sa akong mga vlog guys. Yan, daghang salamat. Yan kaning cemetery dire guys, private cemetery. Kuan din ni, ang tagiyan ni kuan. Papa sa akong amo. Taga Negros sa poy tagiyan ni guys, taga Basak. Taga Basak poy tagiyan ni. Dili na ko ngalan guys ha kay safety silang ngalan ko guys. Safety silang kuan. Na dagang kay guys no. Yeah. Salamat sa inyong pagtanos kong vlog guys kay mo adto naman ko. Ano lang makikita ko mo kuan sa ako ang vlog kita mo mga view ba. Babay nyo guys, God bless. Babay nyo guys, ang Ginoo gaubang natong tanan guys. Babay nyo guys, God bless.